Mga kabaro, what's up no? Mo ni kung gabi diri, mo ni ang dagway sa plaza no. Mo ni. Gibalikan gyud ako ning Candelaria Park diri sa May Ikulan. Gitanaw na ako mga kabaro no kung unsay gabi kauban akong misis. Gibalikan na mo no kag gitanaw gyud mo og gibalikan ang unsa ka relaxing kung gabi ang lights niya mga kabaro. Mao ni mga kabaro no. Kita nimo hayag kay mga kabaro no kay puro solar ang suga. Unya sa likod mga kabaro kanang hayag kayo mao na ang record sa City Archives and Records. Hayag yan po mga kabaro no. Mao na itsura kung gabi mga kabaro no. Araw. Kung namo sa Davao City mga kabaro, nagpaabot mo sa inyong namoy gipaabot sa sulod sa Ikulan Terminal, sa bus terminal. Dol ra kay ni mga kabaro no kanang gitudlo sa kong linti mga kabaro kana lang gid diha. Muna na mga kabaro, bus terminal na. Gwapo kay diri istambayan na gabi una. Presko siya mga kabaro no. Nya hangin kayo. Nya taas kag panlantaw mga kabaro. Bisag asa ka. Now, nya partik pagkaon mga kabaro. Daghan kayo pagtabok nimo diha nanay 7-Eleven, ya Jollibee ko sa Atbang. Naparito mga Mr. Donut. Tingala mga kabaro no, ang Candelaria Park mga kabaro. Kay na vlog naman ako nig adlaw mo to nga si Mrs. gusto niya balikan kung gabi Main, unsa yung may istorya main? Thumbs up. Thumbs up. Dapat 2 thumbs up. 2 thumbs up. 2 thumbs up daw mga kabaro no, ang yang may istorya diri sa gusto mo tanaw og adlaw mga kabaro no, nakoy vlog diri sa adlaw. Mga kabaro no, daghan salamat sa pag-uban mga kabaro.